Ito na. Ang usa ka reyna, si Sarian ang iyang pag-anak sa twins. Okay? Ang isa, buutan kayo. One, buutan, bright. Then ang isa din. Ang ikaduha nga twin, siyempre, bugok. Why batasan tapos bugok. Mangutot pa sa gasa. Pero maukad to ilang gipili nga mamahimong sunod nga hari. Katong bugok nga lain og batasan ngano man. Ngano ka mo na inyong answeran. Sa ang kutaw question. Mga kapamilya, welcome din sa atong another episode na naman sa Kuta Question with Master Kofi. Natakaroon sa may Coco Bay o later ato mailay lang lain-lain nga mga tabaran sa family, no? Dito ta mga bride food, basin na yung mga bride sa tabaran. Na ako'y nakita rin eh. Excuse me. Familiar. Is this family? Familiar. Dodong antapras. Ayaw ka ta, Rene. Algar. Ano lang. Ako si Dodong, taga Makanhan. Ako si Alvin, taga Upper Carmen. Ako si Elvin, taga Butuan City. Alvin. Ikaw. Si Liling, taga Ingon sila ang mga tabaran sa Bright daw. Ang usa ka reyna, nakaanak og cesarean sa twins. Ang usa ka twin, buutan, bright. Ang isa, bugok pero ay pwede kay batasan. Pero ang gipili nga mahimong hari sunod, mao ang katong bugok. Ano man? Ang bugok po yung lain ba yung batasan mo ba? Mo pag na imong hari ha. Muon pa yung hari. Mm. Naon saon nato na pag-unsan na wala atong wala nasab ko muna sa himuon nga hari. Di ba? Nadi hari sa tong nasod. Para ituyo siya nga sa piyon para mautro ang iyang batasan. Batasan. Oh. Wrong! Di ba tabang ba? Oh, Kasi itong ipili po, mga bukong ipili po. ay, kaya ang nagpili mga bugok, second answer is wrong! Wrong gihapon. Last na lang. Ayan. Natay mga fishes. All the fish in the world. Muna siya mga isda nga makita nimo sa Coco Bay. Kabalo mo nga scientific name ani kani siya. Ang scientific name ana kay Corafishi fishishi. O kabalo ba mo nga bisag nipis na sila napay pinakanipis nga isda. Kabalo mo unsay tawag sa nipis nga isda? Fish fillet. Ow. Okay, so sorry, corny. Dito ta mga bright sa Excuse me. Nay nakabalita sa ako na daw mga chicks na ni. chicks ba na mga Piglet. Marami mga piglets. Sila rin ingon ha. Malis sa baby before mo mag-practice. Ngalan. Cory, Missy, Jem. Te. May isa ka reyna, cesarean ang iyang pag-anak sa twins. Niya, no? Ang isa ka twin, syempre, buutan, and then bright. Ang isa dayon kay bugok nila ang batasan. Pero ang gihimong sunod nga mahari is katong bugok nga wa pa ginada ang batasan. Ngano man? Para ma-responsible siya. Char! Para ma-responsible siya is wrong! Kay siya man na ang magulang. Siya ang magulang, si Sarian. Wrong! Ang mga kwan. Natara niya sa baybay sa may Coco Bay. Yan, yung mga kapamilya na ito nga naligo. Yan. Ah, Kogon! Kogon! Uy, naman din mga gwapo din yung mga pasahero. Si Lolo Ben, ang pinakagwapo sa mga tabaransa, nga anak ni Justiniano. Jimmy, anak ni Eliazar. Ang pinakamagulangan nga Nathaniel nga lalaki. Si Wilfredo Tabaransa. Dako isa ka pangutana, tulo lang ka chances para ma-answeran ninyo sakto. Ay, kasimpor anak. May isa ka reyna, cesarean ang anak nga twins. Okay? Ang isa, buutan kayo, bright pa yun. Ang ikaduha, lain og batasan, pero bugok pa yun. Pero, ang gipahimong sunod nga hari kay katong pangit og batasan nga bugok. Ano man? Man sila gini mo imong bugok ako ang mga
Ang ngayon doon siya sa may mong Bagay, lugar. Pero sa Sports, pangit, may kay siya. Kanang Sige, ang iya bagay, ang iyang tubag. Bagay is wrong. Doon na lang. Iyaw naman yan tanan. Naan niya ang tanan. Bisag bugok siya naman sa iyang tanan is wrong. Last na lang kay Bato na din ta. Muna siya niya Daniel family. O ng mga mamating anak na yun si Nathan Spencer and Kainan na. Ito tayo. Mommy Shark. From the family. Beha family. What you can say is hi. Welcome to my Kutaw question. May isa ka rin na. Tapos, nakaanak siya og cesarean na twins. Ang isa ka twin niya nga anak eh. Kuan, buutan, bright. Yan ang isa din kay lain batasan, bugok pa yun. Pero, ang ginimo nilang sunod nga hari, ikatong bugok na walay buot ng batasan. Nga naman. Sok to. Ba? Kabalo ka nga nung bili ka kano ng janitor fish? Sildado ba na? Go through the violence until it all makes sense. Still got so many questions. I took forever long to carve out your intent. I can't say I comprehend it. Used to be looking up. Used to believe Ice cream, in tata, ice cream. trust. I used to be Hey, taypa na ako yung mga nakitanda ni. Kung sa inyong gitsika-chika diya. Wala, dili mo mga chismosa na ni sa kuan, Kokobe? Dili mo? Dili kita. Dili tanto. Welcome sa akong Kutaw question. Kauban si Rodson. Ay, sa ba, Rod, ha? Kay kabalo mo ka ni. Sol. Genevieve. Carmen. Maribel. May Reyna, nakaanak og cesarean sa iyang twins. Ang isa ka twin, buutan, bright. Ang ikaduha nga twin, syempre, bugok. Tapos, kuan pa gyud laing batasan. Pero, ang gihimo nilang sunod nga hari, katong bugok nga laing batasan. Nga naman. Guwapo is wrong. Kabalo ka guwapo ng isa ka twin. Dili na maong answer. Bugoy man, so isog. Isog is wrong gihapon. Oh no. Just Tabs. Muning mga anak, mga kaapuhan generation ni Justin Ustiniano Tabaransa. Na mga taga Butuan, na mga taga Cebu, ug na po yung mga taga Valencia. Siyempre, mga taga Cagayan de Oro, ug Iligan. Later, Noacan later, pero wala pa. Gutom na ang uban. Ladies and gentlemen, Casey Alaba Gamboa. Asa mang mama ana nga nagipasagdan man na sa stage. Oops! Narigid siya. Gusto gid siya may mong dancer pag kuan abot sa tanaw nga stepping na unsa nga stepping Perting kusuga sa ulan. Ang mga bata dito na unsa na mga bata. Oy, Rodson! Balik na dali kay mabasa mo. Alin na kay mabasa mo. Nami dani sa among area dani sa Coco Bay. O na din atong mga mga gwapo-gwapa nga mga igagaw og titos and aunties and lolos and lola. Kay ingon sila ang mga Tabaransa daw bright daw. So ato ning may bawaan karon kung bright ba gyud ha. Adunay Reyna, nga nakaanak cesarean og twins. Ang isa ka twin, buutan, bright. Ang next na twin is palit og batasan tapos bugok pa yun. Pero mao kadto ilang gipili nga mamahimong sunod nga hari. Katong bugok nga lain og batasan nga naman. Wagi maayo yun sus. Mangutot pa sa gasa.
rin sa iyang trono. So, ang amahan, tungod sa amahan. Tungod sa mahal. Tungod sa amahan, gipili niya is wrong! Kutaw question. Namatay itong buutan. Namatay ang buutan. Namatay ang buutan is wrong! Last na lang. Last na lang. Unsa man yun? Para, istoranta mo, ang insakto, kay bati man siyang batasan, aron magpautlo si siyang dagway, aron magwapo siya. The final answer, ni gwapo man siya, nahimo man siyang Thunderboard, muna nahimo siyang hari. Mo ba? Is wrong! Okay. Marunong siya. Maro lugar. Maro manggod siya. Kay maro manggod siya is wrong! Balor? Dili maula. Confidence. Confidence is wrong! Wala na yung chances nga maka-answer sa kuta question. Ito na. Ito na ang ating kuan ha. Wala naman chance. So, ito na ang answer ha. Tudloan ka naman. Ha? Ito na ang answer. Ay, kabalon ako. Kaya ang isa babae. Katong isa pa pinya kay babae man to. Pwede may mga hari. Balang Is that so meaning? Ang babae, lalaki man to ang kuan. Pangit. Wala Kung pangit na, maldito, lalaki. lalaki ang una. So meaning, ang gipili nila kay Lalaki mo siya. is correct! So nga nung gipili man to isa? Isa ang lalaki, isa ang hari. Is Correct. correct! Correct! Babae ang isa ka twin. babae na kung lalaki. Hindi nagsabi. Siya ramang anak na lalaki. Twin niya, ang ka-twin niya, babae man ang isa. Ang bugok, more may lalaki. Ang bright, babae man. So, kinsa may mahari. Ah, di ba? Di ba? Muna siya isip-isip. Nawa, pag-ingon lagi mo, pag-ingon mo. Sala ninyo kay wala mo nag-ingon na sunod. Tanawa? Okay, magpapili ng ako ni Green na igago. There you go mga kapamilya, ang atong mga kapamilya, ang atong gipangutanan sa atong kuta of question. Justiniano Tabaransa family tree. Nakita na to kung kinsa ang medyo naglisod sa atong kuta of question. Sa mga wala pa nag-subscribe, please subscribe and please like and comment. Pwede po ninyo i-share sa uban ninyong mga friends kung ganahan mo aning episode. Until next time, this is Master Poppy. Bye-bye!